Surprise! Mama, ako 80, mama. Ako kay kong grado man, oh. Wow! Be. Iti mo ko Chloe. Jesus! Yes! Nagkakuha dyan kong 80 ba? Ako na kaya kong grado ba? Sigurado ko malipay. Dili sa mama sa ko. Bakit ako kaya kong grado? Wow! Malipay dili sa mama niya ako. Andun ako, bidulo na ako sa mama ba? Surprise na ko na siya. Ito kay reaction niya. Siguro mga tumig Jollibee. Tapos mama dito sa kinala, nagsimpo na. So ka nang kita na tanaw niya dyan, boy? Ako naglamok ani be. Lamok yung si Chloe oy. Kanina ram kapaabot ani niya. Surprise! Agay! Mama, ako 80, mama. Ako kay kong grado man, oh. Oh, Wow! Be. Iti mo ko Chloe. Naunsa naman yung bataan ni ano itira. Sa una imo makuha tag 95 tag 98. ako naman, ma. Nalipay ka na imong iti. Sa una nga dagko kay grado tag 98 tag 95. Nya malipay ka ng iti nimo. Wa siguro pa nagtuon ba? Na pagtarong iti-iti nimo ko na. Ako naman gulang 80. Para sa imo, ha. Kahit di man ikaw ang nag-school. Pero para sa ako, dako na kayo na, uy. Kapit na naabot 100. Yun ni, wag yun ni gatuon yung bataan ni ba. Bantay kay karon ba. Wag ka kabalo Chloe atong grade 3 nimo. Ang imong kinagamyan 90. Imong kinadaka 98. Ya karon malipay ka ng 80. Sus wag yun ni nagtuon. Ako kabalo, ma'am. Sabi na kung dako na ng 80. Tapos